breakthroughs that's going to happen today. And we just honor you, Father. We praise you. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Uy, ay connect group pa man ning isa. Raana na naluwi eh. Sound check mo. Kadungog ra mo sa inyong in-ear. Sound check. Wow. Salamat sa breakfast, Ren. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place. Pastor din yun. Pastor din yun. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. Maayong buntag. Katong naa sa guwa, pwede na ta musulod. Kay magsugod na ang ato nga first service. Atong sugdan ang ato nga service this morning sa mga pag-ampo. Salamat kayo Ginoo niini kabuntagon. We praise you, we glorify your name, O Lord. Kay ikaw man ang among Diyos, ikaw man ang among magbubuhat sa langit ug sa yuta. We praise you,
glorify your name, O God. Salamat kaayo kay ikaw man ang tinubdan sa tanan nga kaayo. And we pray, O Lord, sa mga tao nga mupaingon pa lang diri nga imo sila tagaan og mga sakyanan nga ilang mga gamit sa pagpaingon diri o kaning mga lingkuranan nga bakante, Ginoo. I pray, Lord, nga adunay mga kalag nga maabot diri nga makabati sa imong mga pulong, nga there will be signs, wonders and miracles nga mahitabo karong adlaw, nga anaay mga sakit nga maayo, mga restored relationships, mga katagbawan sa ilang mga gikinahanglan, mga provision sa ilang gikinahanglan, Ginoo. We pray, Lord, nga we will be able to praise you in spirit and in truth, O Lord. Fill our hearts with your spirit, O God. This we ask in the mighty name of our Lord and Savior, Jesus. Amen. Let's just worship. Oh, Rakananaye. This is a house of worship. This is a place of praise, where every demon trembles, where we proclaim your name. Come declare, this is a house of healing. It's a house of healing. Our hearts are full of faith. You have our full attention. You have the final say. Just declare. So come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. Everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of miracles. Oh, this is your house, oh God. Oh, let's declare there's resurrection. Resurrection power. Your kingdom triumphs. Your kingdom triumphs over even the coldest grave. So come alive. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. Yes, we bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is the house. So come alive. In the name of Jesus, come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. We bring everything to the feet of Jesus. Everything in the name of Jesus. This is a house of I still believe
believe you're moving. I still believe you're speaking. God, I believe you're working all things for good. I fix my eyes on heaven. God, I receive your vision. God, I believe you're working all things for good. Come on, just declare. I still believe you're moving. I still believe you're speaking. God, I believe you're working all things for good. I will fix my eyes on you. I'll fix my eyes on heaven. God, I receive your vision. God, I believe you're working all things for good. I still believe you're moving. I still believe you're speaking. God, I believe you're working all things for good. Oh, I fix my eyes on heaven. God, I receive your vision. God, I believe you're working all things for good. So come alive. Come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. As we bring everything to the feet of Jesus, everything in the name. This is a house. So come alive in the name of Jesus. Come alive in the name of Jesus. This is a house of miracles. We bring everything to the feet of Jesus.
siya. Magpapagdaig niya sa Diyos, magpagpulong pagsimba nga hiniusa. Tanan na pagdaig niya sa Diyos. Mag-hallelujah! Mag-hallelujah sa ating Diyos. Mag-hallelujah sa ating Diyos. Tanan na pagdaig niya sa Diyos. Magpagdaig niya sa Diyos, magpagpulong pagsimba nga hiniusa. Tanan na pagdaig niya sa Diyos. Mag-hallelujah sa ating Diyos. Hallelujah sa ating Diyos. Tanan na pagdaig niya sa Diyos. Diyos kaluluwas ko, Diyos pag-aayo ko, Diyos na nagaluan, mausya, mausya. Diyos kaluluwas ko, Diyos pag-aayo ko, Diyos na nagaluan, mausya, mausya. Magpagdaig niya sa Diyos, magpagpulong pagsimbang nga hiniusa. Talaga pagdaig niya sa Diyos. Mag-hallelujah sa ating Diyos, umaya hallelujah sa ating Diyos. Talaga pagdaig niya sa Diyos. Diyos kaluluwas ko, Diyos pag-aayo ko, Diyos na nagaluwas, mausya, mausya. Diyos
ka nga Diyos. Sa mga kamot, kinabuhi tugyan ko, ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, nga puno sa himaya o pagkabalaan. Sa imong mga kamot, kinabuhi tugyan ko, kayang hingpit nga kaayuhan, ikaw man Ginoo, walay lain nga ngalan, nga puno sa himaya o pagkabalaan. Minagroso ka, O Diyos,
milagroso ka, O Diyos. Kamhanan ka, Jesus. Kinabuhi ko, usay tugian ko ang tanan, kanimo. Oh, ra, sikike. Oh, ka, na, Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible lindapin. Ang milagro posible, ang milagro posible, ang milagro posible lindapin. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible lindapin. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible lindapin. Kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible, kay Jesus tanan posible.
sondo no siki eke narae. Ora kana nanae. Come on, just worship Him in your own words. Oro sondo ro kana rara kana mama na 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 eh. Oro sondo ro kona na. May kahum sa ngalan mo, may kahum sa ngalan mo, may kahum sa ngalan mo, Ginoo. May kahum sa ngalan mo, may kahum sa ngalan mo, may kahum sa ngalan mo, Ginoo. Just declare. Just worship, oh, Narakana, Nana, Yeshua, oh, Jehovah, oh, Nakana, Nana, Mashiach, oh, my Jehovah, Gororoso, no, Kana, sa gugma mo, Isus, kinuha ko nga masuot kanimo, puwiin kasikas pagkatao. Sa gugma mo, Isus, kasing-kasing ko, oh Jesus, oh raraka na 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 yeah. Usa ang mukaon sa paan sa Ginoo ug moinom gikan sa iyang kopa sa paagi nga dili tapos nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Usa kinahanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa paan ug moinom gikan sa kopa. Kay kun dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, hinigkaon niya sa paan ug inom gikan sa kopa, siya magpahantang sa silot sa iyang kaugalingon. Atong dawaton ang lawas ni Kristo simbolo sa tinapay paagi sa takos nga
ginaiya o pagpangayo o kapasayloan kung naay pagpakasala nga nahitabo o hangyua ang Ginoo nga himuon kitang takos sa pagkaon sa pan o pag-inom sa kopa simbolo sa iyang kaluwasan dinhi kanako. Dayon ka, O Dios, ikaw lamang walay lain ang atay maitaas sa among kaliwanag. Gusto kami, Ginoong Diyos, nga makakaplag sa grasya, panalangin, kaluoy, nga anaa diha kanina. Salamat sa imong kabayo, Diyos. Magpabilin ka ang pamangkin. Busa, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudian mikuha siya sa pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Gipikas-pikas niya ang pan ug ingon, mao kini ang akong lawas nga alang kaninyo, buhata kini sa paghandom kanako. Amahan sa langit, nagpasalamat kami sa imong bugtong anak. Sa among pagkaon sa pan, among gitinguha, among gipangandoy, gihandom na mo Ginoo ang iyang pagbalik. Ilabihan sa mga timailhan nga iya nang ipakita, amahan namong lagitnon salamat. Among kanon ng pan nga simbolo sa kaluwasan, sa kamatyan sa among maluluwas, aron kami maayo, dili lamang sa pisikal nga saban o sa mga balatian nga lawason, apan diha Ginoong Dios sa espirituhanong bahin. Dawata ang pan nga gikan sa among mapasalamaton nga kalulot. Salamat Ginoo sa imong kabayo atong kanon ng pan. Human sa panihapon gikuha niya ang kopa ug miingon, mao kini ang kopa sa bagong kasabutan sa dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag inom ug kaon ninyo kining isangyaw sa katawhan alang sa iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Amahan, salamat sa kopa. Kapasayloan paagi sa dugo ni Kristo nga gisimbolo ani nga among pagaimo. Dili kami takos apan gihimo nimo kami takos
Mayong buntag kanatong tanan. Ang atong pagabuhaton karon mao ang gitawag nga corporate prayer, no? Ang kalainan ani sa private prayer kay mag-ampo kita nga dako nga tingog, no? Unlike sa private prayer nga pwede ra nga hagawhaw kamunduhara ang Ginoo ang magistorya, but ang corporate prayer mao ni nga mag-ampo kita nga sa dako nga tingog, no? So ablihan nato ang atong mga baba sa pag-ampo na akini mabasa kini nato sa Acts chapter 2 verse 42 nga nagaingon that the early church gathered to pray, no? Kita mag-pray ta, no? Tulo ka specific nga butang ang ato karon nga pagaampuan, no? Ang una, ang Israel, no? Ang ikaduha, Pilipinas. Ang ikatulo, ang ato nga simbahan, ang PCGO, no? So ang atong iampo sa Israel, maong anaay kaalam ang mga leaders sa Israel nga unsaon nila pagpildi sa Hamas ug ang proteksyon nila, no? Ang ikaduha, ang freedom or kagawasan sa mga kidnap victims kay naaman ang mga Hamas naamay sila gikidnap, no? Ang ikatulo, ang pabor nga mahatag nga suporta sa mga silingan nga mga nasod, no? Ug sa Pilipinas, ang atong iampo nga mawala na kining corruption sa tanang level sa panggobyerno, no? Kay mao ni ang nagdala sa atong kapobrehon. Ang sa PCG tulo ka butang ang atong iampo, no? Ang una nga matuman nato kada usa katong power of one nga kada usa nato magdala og usa before the year ends, no? Na kanang dili ka nang gikan sa simbahan nga lain nga dalhon nato diri kundi ka nang nahisalaag nga kalag, no? Nga madala nato sila diri sa simbahan, no? The power of one mao na atong pangayo sa Ginoo nga tagaan tagabug-aton, no? Magdala ta og kalag diri sa simbahan. Ikaduha, naay kadabug-aton ang kada usa nato nga magdisipulo, no? In fact, katong power of one, mao na imong idisipulo sad, no? Ang ikatulo nga mudaghan ang atong mga D-group leaders, no? Nga kining mga D-group leaders tagaan og kabug-aton nga mag-disciple usab kay ang kaning mga D-group leaders maoy mag-lead pod aning atong mga bag-ong nga idisipulo, no? Sige, magkuha ta og kapareha, no? Babae sa babae, lalaki sa lalaki og ang magtiayon. Kinsa pa'y walay pares din ha, na ana. Sige, ablihan nato ang atong mga baba kay corporate prayer man no? Sige. Diyos nga Amahan sa langit, salamat sa kabuntagon, salamat sa tagsa-tagsa nga kinabuhi nga liya karon Ginoo. Nagaday ug nagpasalamat kami kanimo kay ikaw man ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw man ang tag-iya sa tanan Ginoo. Amo ikaw ang gidayig o gipasalamatan sa tanang kaayo nga among nadawat, kay ikaw man ang tinubdan sa tanang maayong butang. Kay ikaw man ang makagagahom, giduol namo karon sa pag-ampo ang Israel, kay giingon mo man sa imong pulong nga kung kinsa kadtong nagapanalangin sa Israel, imo usab nga panalanginan. Giampo namo Ginoo nga tagaan nimo og kaalam ang mga leaders sa Israel. Tagaan nimo sila og pamaagi nga ilang mapildi ang Hamas. Nisalig kami Ginoo nga imo gihapon pagabuhaton ang pagpanalipod kanila sama sa pagpanalipod kanila sa Old Testament Ginoo.
makita sa kalibutan ang imong gahom, pinaagis sa ihatag nimo nga protection sa mga katawhan sa Israel. People around the world would know that you are God. People around the world would know that your right hand is upon Israel. Gidool usab namo sa pag-ampo ang kagawasan sa mga kidnap victims, Ginoo. Hamas would bow down to your authority by releasing the kidnap victims, O God. We pray that you would give comfort to the kidnap victims and even to the families who lost loved ones because of this conflict. Diampo na mo, Ginoo, nga ay mong auhagon aw bang nasod nga ang pabor ug suporta ihatag nila sa Israel. You are sovereign, Lord. Nakibaw ka sa tanan, Ginoo, and we trust of your loving kindness and mercy to all the people who are affected by this conflict. Giampo namo nga mahuman na ang kagubot and your peace reigns in Israel and its neighboring countries, O God. Giampo sag namo karon, Ginoo, ang among beloved nation, the Philippines, O God. Gihinginlan namo sa pangalan ni Jesus nga among Dios ang korupsyon sa among nasod. Giampo namo ang among government leaders anay pagpagabana niini. Giampo namo that there would be Christians who work with the government, who make laws that solve corruption. We pray for the Filipino people to make wise choice during election and not be blinded by money and sell their votes. We pray, Lord, that the Philippines would be great again. O ang imong mga katawhan ang gamiton to make a positive change in our nation. Bless our nation, Lord. Bless our food. Bless our water. Bless our fields, O God. Panalangini kaming imong mga katawhan sa PCG, O among Diyos. Panalangini ang among desire to bring just one single soul to your kingdom before the year ends. One PCGO member nga makadala o sa kanay isa laang nga kalag sa imong gingharian. Tagaan mo kami og kabug-aton ang kada usa ka namo sa pagdala og kalag, sa pagdala sa iyang ginikanan, sa iyang igsuon, sa iyang amiga, sa iyang silingan. Tagaan mo kami og kabug-aton sa paghimo og disipulo para sa imong gingharian, Ginoong Hesus. We pray nga adunay mga bagong B-group leaders who listen to your call. Sa Mateo 9:37, unya mingon siya sa iyang mga tinunan. Daghan unta ang anihonon. Padyutay ra ang mga mamumuo. Salamat, Ginoo, sa imong pulong nga dili lang unta kami makabati, kung dili kami mubati sa imong mga sugo. We pray that we are not only hearers but doers of your word. Kining tanan among gipangayo sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Before we would go around and sa dili pa kita magtuyok-tuyok og sa pag shake sa hands sa atong mga kaigsuunan, aduna ba kitay first time pa diri valuable person, pinaka first time pa nimo diri sa simbahan? Aduna ba? Naa? O kung wala pa, then next Sunday kay magdala na ta og usa. Let's go around, mo balhin ta sa didto nga dapit, balhin ka, shake the hands of the person imuhang amiga. Say go, go and make disciples. We say go, go and make disciples. Together we will worship Him every corner of the world. We say go, go and make disciples. We say go.
gamay, lalaki sa lalaki. Pwede ang ilang duha kakamot. Okay? Napa, nadiri o wala. Ay. Igna imong partner igsuon. Magdalata og kalag. Next week, akong iampo nga ikaw ug ako magdalatag mga kalag alang sa Ginoo. Nahigugma ang Dios diha kanimo og diri sad kanako og kita mahigugma sa mga katawhan. Mao nga next week magdalatag kalag. Okay. I-hug yung igsoon. Hug. Give each other a big hug. Arita diri sa first 5 rows. Ari na ato gyud ang himuog batasan no nga ato ta sa unahan. First 5 rows, arita sa first 5 rows ang mga bata dad dito sa Children's Church. Arita sa first 5 rows para ang mga latecomers dili ninyo dili magdisturbo kanyo. Salamat sa pagsunod. Salamat sa pag-obey, mga obedient nga mga anak sa Ginoo. Og tanan nga obedient moingon og amen. Duol ta diri dong unahan ta. Yeah, unahan mo unahan. Brother Ramil, unahan mo unahan. Unahan ta palihog. Ari ta sa unahan. Mo palit jud ko nga bangko nga nindot kayo para sa unahan. Para mag-ilog mo sa unahan. Kanang bangko nga nindot gyud kayo. Akong ibutang sa unahan. Amen. Kinsay mo donate. Okay, ato nga briya ng atong Biblia sa 1 Timoteo 6:10. Atang nakatunan sa niaging simana nga dili ta angay magpakilimos. Dili ta magunsa igsoon? Dili ta beggar. Dili ta magpakilimos kay ngano man. Mutuo ta sa atong Ginoong Dios, natay provider. Ingon si David, bata pa siya, unya natiguwang na siya. Wa gyud siya kakita sa mga matarong nga gibiyaan sa Ginoong Dios. Okay, unang Timoteo 6:10. Magsugod ta sa 8 o 6 o 7. Nagsulti hinuon, adunay dakong ganansya diha sa pagka-Diyos nun nga inubanan sa pagbati sa katagbaw. Kaya wala kita'y bisan unsa nga gidalangan sa kalibutan, o siguro na lang, gayod nga dili kita makadalag bisan unsa ngadto sa gawa sa kalibutan. Okay? So nagasulti diri nga ang dakong naadunay, dakong ganansya diha sa pagka-Diyos nun nga inubanan sa katagbaw. Okay? Godliness with contentment. Ang atong ipursu mga kaigsuunan, godliness. Nga kita mahimong mga Diyos nun, dili ta mo pursu nga madato ko, or milyonaryo ko, or unsa. Okay, musunod na na, hirag kabalaka ana. Pero ang atong pursuit sa kinabuhi should be nga kita ma-Diyos nun. Maun sa ta maigsuunan? Ma-Diyos nun. Okay? Godliness meaning moral uprightness, nagapuyo ka, uyon sa gisulti sa Ginoo, o nahimo ka nga sama na ni Kristo. You are becoming more like God sa atong everyday nga kinabuhi. Mauni ang atong angay nga itinguha. Nga kita mahimong Diyos nun, o adunay katagbawan sa pagtagbo sa tanan nga itong mga panginahanglanon. If you have your needs met, kung tananin mong panginahanglanon, gitagbo, imong pagkaon, imong pagpuyo, ang imong sinina, kay aduna unta tay pagkakontento sa pagtagbo sa Ginoo. Amen? Okay. We become more like God as we obey all of His commands. Ingon ang Mateo 28, tudluan kita sa tanang mga sugo sa Ginoo. Maunay atong tulumanon. Dili ang pagpakadato, dili ang pagpursu sa mga bahandi. Okay? Ingon ang Biblia, ang paghigugma sa Ginoo mao ang pagsunod sa iyahang mga sugo, dili pagkadato. So wala nagingon diri nga ang pagkadato adunay dakong kahimuan. No, it's godliness that brings you great gain. Okay? Ingon diri godliness with contentment is great gain.
Unsa siya igsuon? Great gain. Everybody say great gain. Sa 1 John 2:15 nagasulti, ayaw ninyo gigugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan wala diha kaniya. Kaya ang tanan nga na sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o ang pangibog sa mga mata, o ang mga pagpagarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan, kundi sa kalibutan. O ang kalibutan, mahanaw. Mao sa ang kalibutan? O ang pangibog ni init. Apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Okay? So dili nato higugmaon ang mga butang sa kalibutan. Daghan na kayo no? Mga na Biblia nga in the last days mahigugmaon sa kaugalingon ang mga katawhan. Selfie diri, selfie dito, post diri, post dito, puro ra iyang kaugalingon. Mahigugmaon na gyud sa kaugalingon. So ato nang bantayan nga dili sadta masama sa gisulti sa Biblia mga kaigsuunan. Nga dunay contentment sa atong kasing-kasing. We can ingon si Paul sa Philippians 4:12, ako nakamaong magkinabuhi sa kakabos o ako makamausab nga magkinabuhi sa kadagaya. So ingon si Paul, pobre or dato kay bao kung magkinabuhi ana. Sa bisan unsa og sa tanang pagkabutang na sinati ko ang tinago sa paagi sa papahimutang diha sa pagkabusog o sa pagkagutom, sa kadagaya o sa kawadon. Iyang nakitaan ang sikreto sa contentment sa kinabuhi. Ingon siya, kung dato ko, okay ra. Kung pobre ko, okay ra sad. Kung makakaon ko, okay ra. Kung di ko makakaon, okay ra pod. Ingon siya, katunan na ko ang sikreto sa kinabuhi. Ingon siya sa Philippians 4:13, sunod ana, I can do all things through Christ who strengthens me. Amen? Importante mga igsuon nga kita ma-Diyos nun. Maun sa ta? Diyos nun. Ayaw higugmaa ang kwarta. Ayaw apas sa kwarta. O ba nato no, kanang negosyante, lagi temptation. Pag Sunday, apas sa kwarta. Dili ang Ginoo ang atong apason. Ang Diyos ang atong apason mga kaigsuonan. Tuman lang sa ta sa iyang gisulti o salig kay siya ra ang bahala nato. Siya ang bahala nga motagbo sa tanan natong panginahanglanon. In fact, sobra-sobra pa ang iyang ihatag alang kanato. Amen? Amen. So kung ikaw ni salig sa Ginoo, imong dadon ang iyang ikapulo ug ang imong mga halad. Okay? Dili ta mag-apas sa kwarta. Let there be contentment. Katagbaw sa atong mga panginahanglanon nga gitagbo sa Ginoo. It is great gain. Amen? Amen. Okay? Mag-ampo ta mga kaigsuunan. Ang inyong mga pledges, pahinumdum lang. Kung aduna na kay mga pledges, like ang atong lapu-lapu nga yuta, o ang yuta nato nga gibayran pa sa Mingla Nilia, palihog i-fulfill ang inyong mga pledges. Okay? Unya, kung na kay gusto, nagibut gaton, gibutang ang Ginoo sa imong kinabuhi, sunod lang ta. Tuman ra ta. Kay kita mga sulugoon lang sa atong Ginoo Diyos. Amen? Amen. Magampo ta. Ginoo, among tun-an ang godliness with contentment. Tungod kay kini may dakong kahimuan sa among kinabuhi. Tabangin mi Lord nga di kami matintal sa kalibutanong mga butang, di kami mag-apas sa kwarta, di kami mag-apas sa mga kalibutanong butang, kundi mag-apas kami diha kanimo Ginoon Diyos. Ikaw ang among provider. Lord, tarunga ang among mga kasing-kasing, ang among mga tinguha, Lord. Salamat kaayo. Ingon ka that in the last days, daghan nang mahigugmaon sa kwarta. Protection ni Ginoo, nga dili kami mahimong mahigugmaon sa kwarta. O Lord, among gidala ang imong ikapulo o among mga halad, dawata kini Ginoong Diyos, kay kinigikan sa among mga kasing-kasing. Kini among giampo, sa ngalan ni Jesus, o ang tanang matinumanon moingon og amen. Manindog tang tanan, mga kaigsuunan, atong ilubong ang atong mga last sa atong mga pagigugma sa kwarta
pinagi sa pagtayos o pagsow sa sisi. God bless us all. Tindog ta, tindog. To give back to the Lord. And here is the bank account's QR code. Remember, every believer is a disciple maker. Heads up, PC Go, here are your upcoming schedules. Calling all businessmen and women, entrepreneurs, managers, real estate agents, and everyone else who is interested in learning about business. Have we got a treat for you? We are going to have the King's Fellowship this coming Wednesday, November 15, 2023 at 6:30 p.m. at PC Go's Midroom. Something big is coming soon here at PC Go. Mark your calendars on December 8, 2023, the iLead Conference where we learn to live and lead for Christ. Hey, there's only 50 days till Christmas. If you want to bless a pastor this year, don't forget donation boxes are located outside at the lobby. Let's continue to be a blessing. God bless. Early in the morning, you wait for me to rise. You're counting down the seconds till I open up my eyes. Hear your invitation. Yes, you have been so patient. Lord, this is my reply, 'cause I wanna walk with you and talk with you. Hear you speaking, feel you breathing, walk with you and talk with you. Hear you speaking, feel you breathing, walk with you. Is by the quiet waters. You fill me with your peace, and through the darkest valley, yes, I know that you're with me. The beauty of your
not just about you. I wanna be with you, not just around you. Oh, I wanna love you, not just be loved by you. Wanna walk with you. May this be your prayer, church. Lord, I wanna know you. It's not just about you. I wanna be with you, not just around you. Oh, I wanna love you, not just be loved by you. Wanna walk with you. 'Cause I wanna know you, not just about you. I wanna be with you, not just around you. Oh, I wanna love you, not just be loved by you. Wanna walk with you. Lord, I wanna talk with you. I wanna walk with you, Jesus. Yes, I wanna walk with you. Yes, I wanna walk with you, talk with you, hear you speaking, feel you breathing, walk with you and talk with you, hear you speaking, feel you breathing, walk with you. You know, the very thing that God wants with us is not our money, it's not our possession, but it's an intimacy, it's a relationship with Him. God just wants to linger, just wants to be with you, to talk with you early in the morning. He wants to know what's in your heart. He wants to know what is in your mind. And He's hoping that we would love Him back. So as we sing the last bridge, I hope and pray that you would sing it with us, but you would make it your response, that you would make it your prayer to God. Lord, I wanna know you, not just about you. I wanna be with you, not just around you. I wanna love you, not just be loved by you. Wanna walk with you. Yes, I want to know you, not just about you. I wanna be with you, not just around you. I wanna love you, not just be loved by you. Wanna walk with you. 'Cause I wanna talk with you. Yes, I wanna walk with you. Yes, I wanna walk with you. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Thank ng Diyos. Ing na imong tapad. Ismail sa. Na imong tapad. Mayong Pasko.
Nagkaduol. Salamat sa Ginoo. Magpahinumdom sa iyang paghatag, sa iyang kinabuhi. Ang Amahan sa langit, naghatag og manluluwas paagi sa atong Hesukristo. Salamat sa mga kaigsuunan nga nihatag og pahimangno sa pagtuboy ngadto sa mga alagad sa Dios niaging Domingo. Dako na namo nga kalipay panagsaon, no? Makabati pud ta og kanang gamay nga importansya. Salamat sa Ginoo. Ang pagdayeg giuli gyud namo tanan sa Dios. Sa ning aging semana ni usa pa ang pagtuki nato sa katungdanan o mga tulubagon trabaho sa usa ka alagad sa Ginoo. Atong gitun-an ang ikaduha nga tipo or type of deliverance. Una ato nakatunan ang pag-intervene sa kaanghelan. Ang mga anghel gamiton sa Ginoo musugo sa mga anghel aron paghatag kanato og kagawasan. When you talk about the word deliverance, it's not just about demon possession, oppression, but it has got to do nga mga butang nga naay labot sa atong pagkaulipon. Sama ni ana sa mga bisyo, sama ni ana sa yup nga pangunahuna, mao na ingon ang Biblia sa Juan 8:32 nga sa inyong pagkakat-on sa kamatuuran, ang kamatuuran nga inyong nakatunan, mao'y maghatag kanato og kagawasan. Kay kung wala kay makaplagan kamatuuran, dili gyud ka makakaplag og kagawasan. Mao na ang naay mga tao no nga unta dugay nang nakalingkawas sa ilang kalisdanan o pagkaulipon sa bisan unsang butang. Pero apan tungod kay ang kaalam wala mituhop, nadungog, nilabay, nilapaw, apan wa gyud nihatag og kausaban sa ilang pangutok o kasing-kasing, nagpabilin sila sa pagkaulipon. So una ang anghel suguon sa Ginoo paglingkawas susama kang nahitabo ni Apostol Pablo nga gipalingkawas siya sa pagkapriso o pagkapiniriso. Ikaduha ato nakatunan ang trabaho sa paglihok sa balaang espiritu paagi sa dihog. Ang dihog sa Dios mo'y maghatag og kausaban, kalahian nganong ang usa ka magtotoo, lahi ang iyang mga mapahimangno, ang iyang mabuhat, ang iyang mahatag, matabang kumpara sa ubang katawhan nga pareho raman unta sila nga abilidad. Nganong naay mga nagpatigayon nga pinalalanginan sa Ginoo, bisan dili siya susama sa usa ka tawo nga daghan kaila. Tungod kay gitawag nato gidihugan sila sa Ginoo. Ang dihog sa Ginoo mo'y muhatag og kalahian. Naay mga magwawali nga maayo muali, pero naay mga magwawali nga dinihugan sa Ginoo nga makita ang resulta ug makapatayog sa mga pangutok kasing-kasing og pagbati sa usa ka tawo. Karong adlaw atong tukion, naglibog jud kuno sa tulo ka adlaw, nagsigi og tuon kung musud na bako sa gitawag nga pagtuki sa kalendaryo sa Ginoo batok sa atong kahimtang sa kalibutan, sa iyang pag-abot, pagkuha sa mga nagtuo kaniya sa rapture o giunsa pagpanganda mga antikristo. Grabe ang akong kuan muraga kay kadaghanan magud karon tungod sa gira sa Israel, tuan na dito nagtuki. Usahay ba maminaw ka sa mga pangitabo, madapog ka, pero sige ko ka Lord, ayaw gyud ko pasagdi nga muwali nga dili gyud imong tumong. So karong adlaw mo padayon lang gyapon ta, pero kung ako inyong pangutan-on, ang panghitabo sa Israel timan-in ninyo maoy kalendaryos Ginoo. Mao na ang gitog natong relo sa Dios. Kung naa, wala o unsa pa man gani, ang Dios maoy magpahimangno. Sa in English pa, mga timailhan, gitawag nga harbinger, nga maghatag og warning. Sanang warning? Pagpasidaan sa mga mahitabo. So ang Israel maunay relo sa Ginoo. Kung moabot na, dugay pa, unsa man gani, basta ang tibuok nasod sa Israel magkatibulaag, hunong ang relo. Pero mubalik na giling Israel sa sama sa nahitabo karon katong Mayo 14, 1948, mo na ang pagbalik na pud sa relo sa Ginoo nga nagsige na pud og dagan.
Karon kadaghanan ang ilang gisulti na ata sa Ezekiel 38 kadtong pagkamang sa mga atong tawagon Palestino or atong gitawag nga Ishmaelites nga ilag yung lupigon si Isaac or si Isaac o gitawag nga ang Israel nga anak nga karaang Jacob nga gitawag nga Israel. So, di ta angay kuyawan apan malipay ta kay nagpamatuod ang Ginoo sa iyang mga saad. Ang atong mga nakita, nagpakita nga ang Dios nagmatinud-anon sa tanan niyang gisulti ug nahitabo ug padayon pang mahitabo ang mga pagpanlihok sa Ginoo ngadto sa nasod sa Israel ug ang tibuok kalibutan. Nasila ni ngono nga si Christian kuno. Sila kay gwapo. Darat. Okay. Nawala na noon ko. Salamat sa Diyos. So, ang timailhan nagpakita nga ang nasod sa Israel nagsugod na og pagfulfill ang Ginoo. Hapit na gyud ang gitawag nato nga rapture. So ang atong angay nga hunahunahon dili ang gira apan ang pagpamatuod kay usa sa mga gisulti sa Ginoo sa Mateo 24 nga kung madungog na ninyo ang mga kagulian, ang mugna sa mga kagutom, pagkauhaw, ang mga peste o mga gira o murag dungog nga naay mga pag-away, timailhan na nga naana sa birth pains. Hapit nang mahitabo ang gi-expect nga mahitabo. Unya, ingon siya, pero dili pa na mahitabo hangtod nga ang pulong sa Ginoo wa panadungog sa katawhan. Maoro gyud nay nakadelay. Maoro gyud nay nakadelay nga ang tanang tao, di but pasabot, ang tanang tao malawas, dili. Ang tanang tao angay makadungog. Mutubag o dili, ilan ang tulubagon. Pero ang atong trabaho, mao ang pagpahimangno sa pulong sa Ginoo. Amen? Exciting na kayo ang mga away, mga adlaw, kay mauna ni ang mga timailhan sa gisultis Ginoo sama og lakip na niini ang pagbalhin sa gitawag nga mga kabtangan ngadto gikan sa mga dautan ibalhin ngadto sa mga matarong. Salamat sa Ginoo. Muna nga atong giauhag ang mga gustong magnegosyo. Karon kung wala katawagang magnegosyo ayaw pud patuga-tuga kay wa man katawaga. Pero kung gitawag kang negosyante, pagtukon, pagtuki. Pero kung wa ka tawaga sa pagpatigayon, pagmatinud-anon sa imong gitrabahuan, kay wa ka gitawag nga Moses, gitawag kang Joseph. Okay? Second in command. Naa ka sa pagpangalagad sa naay labaw nimo. Pero kung ikaw ang tao nga gitawag sa Ginoo nga mumugnag patigayon, then imo nang lakangan sa pagtuo. Kumbaga, kung dili pa ka ma-unemployed, dili gyud ka mulakang sa Ginoo. So kinahanglan usahay ang buhaton sa Ginoo, tangtangon gyud ka sa trabaho aron lang gyud ka makasugod sa saktong patigayon. Naay daghang mga pamaagi ang Dios, no? So ayaw ninyo i-lock up. Di ta madato ani kung wa tay negosyo. Si Joseph pa man nagnegosyo. Siya ang nag-manage. So siya lang gihapon. So ayaw ninyo nauna nga dili kaya sa Ginoo, kaya sa Ginoo. Pero subay ka sa imong tawag. Unsa bagyod ang lakang sa Dios sa imong kinabuhi. Amen? So adto ta sa atong ikatulong pagtulunan, deliverance by restitution. Ang kagawasan paagi sa pagpauli o ang milagro sa pag-uli sa tanang nawala diha kanimo. Restitution. Atong ablihan ang Biblia sa Exodo 22:1-5. Exodo 22:1-5. Mo ni atong teksto.
Kung ang usa ka tawo mangawat og baka o karnero o patyon o baligya niya kini, kinahanglan nga ilisan niya 5 ka baka ang usa ka baka ug 4 ka karnero ang ilis sa usa ka karnero. Kinahanglan nga bayran niya kini kung wala siya nahot. Ibaligya siya aron ibayad sa iyang nakawat. Kung ang baka o asno o karnero iyang nakawat, makaplagan nga buhi diya sa iyang kamot, magbayad siya doble. Kung ang usa ka kawatan madakpan nga mosulod sa usa ka balay panahon sa kagabion, ug mapatay siya, ang makapatay kaniya dili isipon nga mamumuno. Apan kung mahitabo kini panahon sa adlaw, ang makapatay kaniya isipon nga mamumuno. Kung pasibsibon sa usa ka tawo ang iyang kahayupan diha sa usa ka uma o parasan, o kung makabuhi kini og manibsib sa uma sa laing tao, kinahanglan nga bayran sa tag-iya sa hayop ang nasibsib nga tanom labing maayo nga abot gikan sa iyang uma. Tudloy kami bala ang Espiritu, gamita ko ang imong alagad sa imong mga tumong, tudloy kami nga makasabot ngano ang mga butang susama sa imong gisulti sa imong pulong, nga bisan usahay supak sa imong among hunahuna, gikinahanglan gayud kaming makakaplag og pagtuon aron mahimo kaming matinumanon. Kay kung dili namo tun-an o Dios, kabalo gyud mi musupak ra gyud mi. Kay nataw kami nga masinupakon, makasasa ug makiglalis sige diha kanimo. Apan sa pagtuon to kay paagi sa imong pulong, tudloy kami Amahan sa langit, paagi sa imong balang Espiritu nga amo ning makaplagan, nga kamatuoran aron kami makakaplag og kagawasan. Balang Espiritu, salamat sa imong paghikap, sa matagos ang kasing-kasing ug paggamit nga ako nga imong alagad aron ang imong puong mapahimangno susama sa imong tumong sa ngalan ni Jesus. Ug tanan masulti og naunsa man ang word nga restitution sa Binisaya, ang pag-uli. Kung naay nakuha, iuli. Kung naay nawala, nasakpan ang nanguha, pag-uli, restitution. Now, kaning word nga restitution gigamit gyud kini sa Biblia. Nganong naa man ni gitawag nga kagawasan. Tungod kay naay mga tao na ulipon, tungod kay maniubra, gi-take advantage sila, gihimuan sila ga istorya, gi-set up sila, nga nahitabo, nalambigit sila sa kalisod, og nahimo silang ulipon. Susama ni Joseph, ang restitution sa Ginoo, mao ang gigamit sa Dios ang iyang pagkamatinud-anon sa Ginoo, nga giuli tanan ang nangawala nga unta kan Joseph sugod sa iyang pagkabata. Og maayo ang Ginoo sa iyang plano. Sa atong konklusyon, atong makita nganong importante nga subayon gyuday nato ang pulong sa Dios. So, ang pulong nga restitution, nagbuot pasabot, mao ang pagpamatuod nga ang usa ka tawo sa Kristohanon o dili man Kristohanon naghinulsol sa iyang gibuhat nga pagpakasala. Ang tawo nga nakakaplag og pagbati sa kasaypanan nga iyang nabuhat, ug ni tinuod sa iyang mga hunahuna bahin sa iyang nahitabo, muduol balik sa Ginoo ug mangayo og kapasayloan, ug dili na siya makakaplag sa gitawag nga kalaglagan. So naadi daghang igo no una sa tawo nga nakasa, malingkaw siya sa kalaglagan. Ug kung ang tawo nangayog pasaylo sa Ginoo tinuuray sa kasing-kasing, ingon ang Biblia, mabalik siya sa saktong dalan ug mawala ang karaan nga kinabuhi nga magdala og kadautan sa iyang ugma. Unsa may mga laing pulong nga gigamit sa Biblia or ato na lang tawagon nga synonyms o mga kaparehang mga puong nga nagpahimangno bahin aning gitawag nga restitution. Sa Bisaya gitawag ning bayad, danyos, pag-uli, uban na gigamit nga word nga benepisyo, pagpasiuli, pag-ayo kung ikaw ang nakadaot, mo na isama sa restitution,
danyos, pag-ayo, pagpasiguli, pagtulid, reforma, o revisyon. Now, kaning mga pulong nga akong gihulagway, nagpamatuod ni sa usa ka pangunahuna nga ang taong tinuod nga nakakaplag og paghinulsol mubuhat o gitawag nato nga pagpasiuli or tinuuray nga pagbalik sa mga butang nga iyang nabuhat nga dautan. Mao ni nga ang pulong sa Dios kada kani ipahimangno nagdasig sa paghinulsol sa tao. Kay ngano, dili lang ang tao mabalik sa maayong dalan, apan ang iyang mga nadaot nga tao, iya pong pasiulian. Usay buhaton sa makasasa nga naginulsol, sa iyang buhaton sa mga tao nga iyang nadaot, iyang ulian. Naay mga tao, ang imong pagkaulipon resulta sa binuhatan sa tao. Mauna, nga gitudloan tas Ginoo mga liya, muduol sa Ginoo. Dili ibutang sa atong kamotang hustisya. Naay hustisya ang Ginoo. Timan ini, dili lupigon sa yawa ang hustisya sa Dios. Kung ingon ka nga nakawatan ka, nailad ka, igsuon labaw pa ko. Dako ko nga testimonyo sa mga wa nakasabot o didto nakawatan, nailad, apan nganong dili man ko mahadlok sa ugma, naaman ko'y Dios. Wa man ko nang daot, ako may gidaot, ako'y gikawatan, pero na may Ginoo. Ang Dios dili ta pasagdan. Siya ang atong hukom, siya ang atong hustisya, siya ang muhatag pagbalik sa mga butang nga gikawat sa yawa. Pero atong sabton aron ni mahitabo og sakto, timanay ninyo no nga dili ni mga tawhanang nakadaot sa ako moy angay nakong pahimuslan. Timani usa ka adlaw kitang tanan nakasa sa Ginoo. Wa diri ingon nga mas matarong kaysa usa. Tanan kita makasasa pinasaylos Ginoo. Ingon ang Roma 3:23. Roma 3:23 sa nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. So dili ta tudlo sa atong mga kamot ngadto sa makasasa kay usa patang dako nga nakasa sa Ginoo. Now, nganong sabton man na nato para makasabuta sa pagbati. A lot of times when we are angry, when we feel like we've been taken advantage, we want to get even, we want to do revenge. Di man ini, aron dili ka mo gara sa imong sayop nga pagbati, although na ay rason nga pagbati, sabton nga ikaw usa sa usa ka adlaw, nabuhat pud nimo ang pagpakasala. Ug tanan nga nabubuan og bugnaw nga tubig musulti og maayong buntag. Ingon ang Biblia nga ang restitution o ang pagpauli sa mga nangawala o gikuha, gikawat or naun sa padiha usa sa mga mando nga naay unod gikan sa Biblia. Sa English pa, this is a biblical injunction. Sa balaod nun, naani klaro nga sugo nga gipahimutang sa Ginoo sa tanang nakalapas. So kung ikaw nakalapas, nagilty ka ni ana, naghinulsol ka, naa kay angay nga pagabuhaton, kay mandato man kini sa Ginoo. Apil na ni ana, ingon ng Mateo 15:19, Mateo 15:19, kay gikan sa iyang kasing-kasing magula ang mga dautang huna-huna, pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pakighilawas, pagpangawat, pagpamakak, ug pagbutang-butang. So, apil ni ini, kining kinaiyaha nga naa sa unod-nun nga mga pagbati, giklaro sa Biblia, maoy mga hinungdan sa mga pagkaulipon. Why are we in bondage? Because it is a product and a result of wrong mentality or desires. O kabalo man ta nga kaning mga butanga tungod ni sa atong gitawag nga lust of the flesh, ang tinguha sa lawas. Kabalo magitano nga ang tanan nga pagpakasala gikan sa lawas nung tinguha.
Makita sa mata, mabati sa panglawas, masimhot, makaon, or unsa pa man nga lawas nun ang gigikanan. So gipaymangnos Ginoo nga ang pagkaulipon resulta dili ni demonyo ha, resulta sa gitawag nato nga lawas ng mga kasilag o tinguha. Now, akong usa-usahon ang gisulti sa Exodus 22, 1 ngadto sa 4. Ingon siya sa Exodus 22, 1, 4, kung ang usa ka tawo mangawat og baka o karnero o patyon o ibaligya niya kini, kinahanglan nga ilisan niya 5. So ang usa ka baka bayluan og pila? 5. Ang usa ka karnero na nakawat ilisan og 4 ka karnero. Kinahanglan nga bayaran niya kini kung wala sa inahot ibaligya siya aron ibayad sa iyang nakawat. Kung ang baka o asno karnero ang iyang nakawat makaplagan nga buhi diha sa iyang kamot, magbayad siya doble. Kung ang usa ka kawatan madakpan nga mosulod sa usa ka balay panahon sa kagabion, mapatay siya, dili guilty or matawag nga murder. Apan kung mahitabo kini panahon sa adlaw ug makapatay kaniya, isipon nga murder o mamumuno. Now, atong sabton pag-ayo nga ang pagpangawat naa gyud nay gitawag nga restitution, naa gyud nay pagpasiuli. Ako naka-timing ko one time na ami dito sa Elizabeth Mall, na ay nakuhaan na sakpan nga usay tawag ana kanang shoplifter, nakaplagan babae. Ya, na timingan nga pag naog nila parong dito sa ilang security office, pasaka pud ko. Pagpasaka nako gibitbit gikwilyuhan nila tong babae, gidala gipapkapan, gipagawas ang tanang nakawat. Kay ka pila gipaningil sa gaysano 7 times. 7 ka beses. Ang toothpaste nga tag 22 times 7. Gawas nga mapresyo sa pipila ka adlaw, kinahanglan pagyud nining bayran. Unya ibutang pagyud ang iyang naong sa ilang opisina nga mauning mga tao nasakpan nga nag-shoplift. Now, nganong ang Ginoo nagtudlo aning mga balaod nga naay pagpasiuli aron ang tao dili basta-basta manguha og mangawat. Ingna imong tapad, bantay. So, bisag unsang klase nga gitawag nga pagpangawat, kinahanglang iuli na ani gitawag nga balaod sa Ginoo nga angay sundon. Sa Biblia, ang usa ka baka ulian og 5, ang karnero ulian og 4. Kung di kabayad ang nangawat, ibaligya ang nangawat. O ang halin, imo man siyang slave, ibayad sa iyang mga nakawat. So ing-ana kaseryoso ang Ginoo sa mga pagpanlapas sa tawhanong katungod, human rights. May kayo taga human rights dire. Ikaduha, unsa maigi gitawag natong biblical injunction o mga balaod nga ginatarong sa Ginoo. Una ang pagpangawat, ikaduha ang ginawag natong negligence. Unsa may gwapong pung sa negligence? Naay murag street word nga lami paminawon sa dunggan. Gadanghag ra gyud ka. Okay? Ingon sa verse 5 atong basahon Exodus 22, kung pasibsibon sa usa ka tawo ang iyang kahayupan diha sa usa ka uma o para sang ug kun makabuhi kini og manibsib usa sa uma sa laing tao, kinahanglan nga bayran sa tag-iya sa hayop ang nasibsib nga tanom sa labing maayo nga abot gikan sa iyang uma. So giklaro sa Ginoo kung naay mahitabo nga pagpabaya, pagdinasngag, ang nagdanghag nga tao, mao'y mo bayad. Maayong buntag. Ana, ray na. Kaya na ako ang Ginoo mapasayloon.
pasayloon tas Ginoo pero ipriso ka og pabayron. Pero pinasaylo ka. Sa Manila niadto sa naa pa mi sa COP, nakasakop mi og kawatan manguha sa mga bag pagpanahon sa offering. Kay mga tuman ng tao ibili ng ilang bag dito pud sa mukuha iyang offering. Gisunda naman kay daghan namang nagreklamo na ano yung mga CCTV na secret marshals na sundan gyud ang usa ngadto sa CR, mga babae ra ba gyud. Nasakpan, giimbestigahan ngano man ni. Pasaylo ako ninyo din na pumusap. Okay, nasakpan man pero kuha pa to na sakop pa nasakpan. Business is booming. So ang gibuhat sa simbahan, among giingnan, pinasaylo na kanamo, wag yu kay problema namo atubangan sa Ginoo, you are forgiven. Pero iprisog yu ka o bayran nimo kaduha ang imong gikuha. Ingon mo na pasaylo na kung anong mubayad man. Aw, mupasaylo, dili but pasabotwa na kay utang. Mubayad gihapon ka. Unless gi-cancel sa tag-iya. Lahi na ang astorya. Pero kung naang nakasakop, mauna, naakay gitawag nga angay nga pagabuhaton, naakay danyos, naakay bayran, naakay lehitimo nga subayon sa saktong kinaiya. Imong iuli, imong itulid, imong ireporma, uusbon ang imong pagkatao aron dili ni pagpadayon sa pagpakasala. So una ang pagpangawat, una ang pagdinang, ikaduha pagdanghag, ikatulo ang kayo or sunog. Kung naay usa ka tawo nga mo'y sinugdanan sa sunog, siya ang manubag. Ingon ng Exodus 22 versikulo 6. Exodus versikulo 6, ingon ng Biblia, kung usa ka tawo magdaob dito sa iyang uma, ug mukuyanap ngiti sa kasagbutan ngadto sa uma sa laing tao, ug makasunog sa tanom nga nagtubo pa o sa mga gihabas o gitapok na, ang nakaingon sa sunog hingpit nga magbayad sibo sa kadaot nga iyang nahimo. At least kini walay times 2. Ingon lang diri bayran ang iyang mga nadaot. So dili maalkanse ang pikas katawhan o ang pikas na nag-iya sa mga gibuhat nga kadautan. Ikaupat, ang gitawag nato nga pagpakyas sa salig. The violation of trust. Kung saligan ka sa usa ka tawo, unya imong take advantage ang pagsalig, naa kay silot, naa kay buhaton nga pagbayad o pagpasiuli. Verse 7 to 9, Exodus 22, 7 to 9, ingon ng Biblia, kung patipigan sa usa ka tawo ang iyang kwarta, o mahalon nga butang ngadto sa laing tao ug kawaton kini gikan sa balay sa maong tao, ang kawatan kung madakpan kinahanglang pabayrog doble. Apan kung dili madakpan ang kawatan, ang tag-iya sa balay dadon atubangan sa halaran sa Dios ug didto kinahanglang manumpa siya nga wala gyud siya mangawat sa kabtangan nga sa iyang isig ka tawo. 9, sa tanang panaglalis bahin sa kabtangan sama sa baka, asno, karnero, bisti, sapatos, Nike, awa na diha. Bisan kay karon maguno cellphone, mas mahal pa ang cellphone kay bisag unsang butang. Kaya mo mawala ang mga alahas, usahay makalimtan. Pero ang cellphone mawala 2 ka minuto, magkagubot ang kalibutan. Cellphone, ang cellphone! Tuara to na ako gibutang ngano namang nawala ang cellphone. Abli ang tanang bag, abli kaya ang akong cellphone. Tawagi. Nya giupang ring. Nya uban ikuan itawagan na ang bagong technology ron kana bitawng locate my phone. Kana may na, ang problema why data. Di gyapon makitaan. So ingon ang Ginoo kung ang tao
Kita hinog, gisaligan ko subutang. Nakawat, nasakpan ng nangawat, balik niya, doble. Pero kung wa ko'y kalibutan, kung kinsa ang nangawat, kinahanglon dadon sa husay. Mauna ang mga legal terminology nga angay natong sabton. Naigitawag nga theft, qualified theft, naigitawag nga violation of trust or whatever, na sikreto gihatag sa imo niya, gibulgar nimo sa lain, that is another case. So ang puntos, gisultis Ginoo, mao ang pagpanubag sa tao, nganong ang usa kasilingan o isig katao na ulipon sa kalisod tungod sa iyang nabuhian nga pung, sa iyang pagpanulti, sa iyang pagpamuhat o unsa man nga naghatag og kalisdanan sa usa ka tawo. Resulta nga angay ning tawhanang mubayad. Angay siyang unsa? Bayad sa danyos, bayad sa iskandalo, bayad sa bisag unsang angay nga pagabayran. So parno sa mga nakontrahan ni Governor Gwen, daog tanan si Governor Gwen. Ayaw na lang komentaryo mong galimong gobernador, pasalamatin na lang Ginoo nga naatay gobernador. Amen. Ayaw nag-comment kay mataymingan kasi iyang researcher. Naaman siya researcher sa Facebook. Mangita nga mugawas ang word nga gob, mugawas nga Gwen, tanan nga masubay gyud na nila. Adtuon pa kas balay, tuktukon ka. Ikaw ba si kuan niya napa kay Facebook? Ikalima nga mga balaod nun nga naay danyos nga pagabuhaton. Una, kawat, ikaduha unsa? Pagdanghag, ikatulo. Sunog, ikaupat. Unsa tong ikaupat, balik. Pagdaot sa salig, ikalima, mo'y atong gitawag nga social responsibility. Kanang responsibilidad sa komunidad. Unsa man ni siya atong tanawon sa bersikulo 11. Ang maong tao kinahanglang moadto sa dapit nga alampuanan ug manumpa sa Ginoo nga wala siya mangawat sa maong hayop kini kawata isipon kini sa tagyangan nawala ang tao ug nakawala ni dili kinahanglan nga magbayad. Sayop ni nga verse para ni sa una ganina no. Kadit lang ha, na ako'y na miss dire. Anyway, bahin to sa social responsibility sa iyo pang akong verse nga nabutang. Sumpay na dito sa Exodus, I think ito sa verse 17, na nagiskot bahin sa rape o ang pakighilawas nga walay paghatag o katungod o violation. Kana siya, o 16, 17, nagpahimangno nga usa sa atong katungod, mao nga dili ta mulapas sa isig katao. Ingon pa sa in English, where your right begins is the other rights, where your right ends is the other rights begin. Kung asa lamang kutob ang imong katungod, maopoy sinugdanan sa katungod sa laing tao. So kung mulapas ka sa katungod sa isig katao, naa kay bayran nga danyos, pagpauli, uun sa man. Sa 16:17 sa Exodus 22, mo ni ang kaso sa rape, kaso sa pakigilawas nga waya pagpahinungod sa tao, ang Biblia nagsulti nga either bayran nimo ang fee sa ilang kultura, mubayad ka og dowry. Sa ginikanan, kung dawaton, swerte ka, kung dili, disgrasya ka. But pasabot, mapahimutangan jud ka og sa paghilawas og mahimo na nimong ikamatay sa ilang korte.
So ang gustos Ginoo pahimangnuan ta nga atong sabton nga ang mga mandato sa Ginoo nga dili paglapas sa sikataw naanay balaudnon nga tingwa sa langit nung bahin. Dili lamang na balaudnon sa tawhanon nga kinaiya apan ang Dios mismo maoy mo pahimutang sa iyang hukom, hustisya ug pag-abot dito sa tao mahitabo ang iyang justice system o ang pagpaigo sa angay nga mahitabo anang tawhana nga nilapas sa katungod sa isig katao. Sa mga Kristohanon atong basahon ang Juan 3 ngadto 5 to 8 o ngadto sa 8, John 3:5 to 8. Si Jesus mitubag, sultian ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kung matao siya pinaagi sa tubig ug espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo kinahanglang magpakatao kamo pag-usab ang hanging muhuros bisan asa kini buot mo padulong madungog ug magpaghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong sama usab kini niining tanan nga matao pinaagi sa espiritu. Unsa man ning bersikulo nga akong gipili nga atong masabtan? Kung dili ka matao pag-usab, meaning usbon ang imong kinaiya, usbon ang imong pananawon, usbon ang imong sayop nga mga pangunahuna, ang lawas mo resultag lawas. Apan ang spirito mo resulta og spirito. Kung matao ka pag-usab, ang imong lawas nun nga pangunahuna og pagbati, angay gyud nang masunog. Masunog pinaagi sa pagtugyan nimo sa imong kaugalingon sa Ginoo ug patyon na nimo ang imong karaang kinaiya o kinabuhi ug gatagang kag bag-ong pagkatao. Matao ka pag-usab, maborn again ka paagi na sa espiritu. Kay kung dili ka matao pag-usab, ang imong pagpakasala dili mahunong sa huna-huna lang nga paningkamot. Mag-usab nako. Tungod kay dili man na gihatagan og kusog susama sa gisaad sa Ginoo sa espiritu, mubalik yug ka sa imong karaan nga panghunahuna o kinaiya. Igsuon kinahanglan ang tao nga gustong mutapos sa kasaypanan aron dili siya sige og bayad og danyos, kinahanglan siyang matao pag-usab. Mao na ang born again experience. You will never be able to change your life unless the Spirit will give birth to your spirit. Ingon sa Acts 19:18 to 20. Acts 19:18 to 20, many of those who believed now came, ang dagan usab miadtong naghimo magtotoo nangabot og sa dayag misugid sa ilang mga binuhatan. Dagan sa mga nagsalamangka ang nagdala sa ilang mga libro o gisunog nila kini atubangan sa tanan. Ang libro mibilig mga 50 milyones ka platang kwarta. Tungod nini ang pulong sa Ginoo mikaila pag-ayo ug nagmadaugon. Ang tao nga nausab susama sa gigamit nga ehemplo diri sa buhat 19 sa lamangkero o sa atong mga Amerikanyo. Dili Amerikano ha, Amerikanyo. Magbubuhat og mga Ameriko. Ingon sila, pagdawat nila sa Ginoo, naghinulsol. Resulta sa ilang paghinulsol o saman, gisurrender nila ang karaan nilang kinabuhi paagi sa pagbuhat og mga dautan. Ang libro mibilig 50 milyones ka platang kwarta, 50,000. Can you imagine? Ilang gisurrender ang ilang libro nga inipunan para makabuhat sila sa ilang mga panginabuhi o pagbuhat o pagpakasala at tubangan sa Ginoo. Unang Samuel 15:22-23. Unang Samuel 22:23. Si Samuel miingon, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa o mga halad, ang mga mananap nga sunugon kaysa pagtuman sa iyang kabubuton, timan ni ang mga pagsugot mas maayo pa kaysa halad nga mananap. Ug ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok sa karnero, ang pagkamasupilon sama ra sa sala sa
pagkonsultag espiritu ug ang pagkagahig ulo sama sa pagsimbag Dios kay gisalikoy mo man ang kabubuton sa Ginoo, gihukasan kaniya sa imong pagkahari. Unsay gitangtang sa Ginoo kang ni Samuel kang Saul ang iyang pagkahari. Tungod kay gahi siya og ulo, wa maminaw sa Dios. Ug gitawag sa Ginoo ang pagkagahi sa ulo sama na sa usa ka sa lamangkero o pagsimba sa Dios. Now, giklaro sa Ginoo igsuon nga dili nato mahimo nga itiaw-tiaw ang mga klaro ng gibutyag sa Ginoo sa imong kasing-kasing kay gidala na ka sa Ginoo sa unta kausaban. Pero tungod kay nalupig ka sa imong lawas ng mga gitinguha, magpabilin ka sa pagpakasala ug ang pagkaut-ut sa imong kaugmaon ug imong kadaadlaw nga pagpuyo. Dili na nimo mausab igsuon kay ngano gisulti naman na sa Ginoo. Nahitabo ang mga lisod nga mahitabo, ang gira, ang pag-uga sa yuta, ang kagutom, kana pakahang gisulti sa Ginoo sa imong kaut-ut. That's not even the hardest part of what God needed to do. So, usa may angay natong buhaton. Siyempre, maghinulsol ta. Ang paghinulsol, magsugod sa atong paghinulsol sa Dios, sa Ginoo. Tanaw nato sa Lucas 19:8-10. Lucas 19:8 ngadto sa 10. Ug mitindog si Sakeo ug miingon sa Ginoo, Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa kabus ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa ulian ko siyag 4 kapilo. Si Jesus mingon, karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay miani ang anak sa tao aron pagpangita ug pagluwas sa mga nangawala. So atong makita ang tao na ginulsol sa Ginoo una. Imong iuli-ulian ang Ginoo but pasabot. And then mo resulta sa pagpasiuli pud nimo ngadto sa mga tao nga imong nalapas. Buhat 24:16. Buhat 24:16, busa kanino ikong gipaningkamutan ang pagbaton og limpyo nga tanlag atubangan sa Dios ug sa mga tao. So naay tin-aw, timsi nga mga pagbati na klaro nga konsensya atubangan sa Ginoo una nga mo resulta sa pag-uli pod ngadto sa katawhan nga imong lapasan. Kung ang tao makabaton og paghinulsol og magpasinungog sa Ginoo, importante nga inyong subayon kung tinuod ba kay ipakita nila ang prutas sa ilang paghinulsol paagi sa ilang pagpasiuli. Mo nang usahin kita masuko ta, grabe atong kasuko ning mga tao nga ingana. Pero ingon ang Biblia sa ikaduhang Pedro 3:9, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihunahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang kasalanan. So, gihuwat sa Ginoo ang takna nga panahon nga ang tanang tao makadungog sa pulong sa Dios aron sila makakaplag og paghinulsol og ang ilang paghinulsol magbunga og pagpasiuli sa isig katao og ang ilang relasyon sa isig katao matarong kini usab. Hebreo 12:14 mao ni na madungog nato konsensya na ay tinaw and pure nga conscience nga mabati sa katao nga nagtarong na sa Ginoo. Hebrews 12:14, try to live in peace. Paningkamuti ninyo pagkigdait sa tanang tao ug sa pakikinabuhi sa balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Dili nato makaplagan ang saad sa Dios, ang iyang pagpamuhat, ang iyang mga lihok sa ato gawas kung kita mubati sa paghinulsol o pakigdait
una sa Ginoo ug ikaduha ngadto sa iyang katawhan. Mao na nga dili nato matawag nga ang Ginoo hinay dugay kayo mulihok, ang iyang hustisya hinay. Igsoon pasagdi ang Ginoo nga mubuhat sa iyang angay nga buhaton. Ayaw paghuna-huna nga mas maayo pata sa Dios. Naay Ginoo, kaya niyang itarong. Ug tanang musalig, misalig sa Ginoo, musulti og buhatang imong angay buhaton, imong katungod, tarong. Pero ayaw pag-una-una sa Ginoo. Ing naimong tapad, pag ginulsol na lagi. So, mutapos na ko, igsoon, kay hapit na mula sa Levit, mutapos ko sa Lucas, duha ka bersikulo, Lucas 6:35-36. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo ngadto kanila. Aray. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran. Kay sa ingon niini dako ang ganti nga imong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya mao ngadto sa mga dili mupasalamatan ingon man sa dautan busa pag maluluyon kamo sa mga nga maluluyon ang inyong amahan. Tinaw kayo no? Di na kamo liko-liko. Pastor, paki-explain. Di na na-explain, klaro na kayo. Ang explain imong utok, mutuman ba ka o di? Now, ngano man ang importante, akong balikan, no? Higugmaa, hinuon ang inyong kaaway. Lord, I love him very much. Kill him now. I don't want him to suffer anymore. No? Higugmaon, ang word nga higugmaon, sama sa pagigugma sa Ginoo sa katawhan, ang agape love. Now, atong sabton, nganong importanteng higugmaon nato? Una kay suguan ni sa Ginoo. Ikaduha mo ni sakto sa iyang atubangan. Ikatulo kay mo ning Kristohanong kinaiya. Pero ang ikaupat mao ni igsoon kay naa kay dako nga ganti. Na kay unsa igsoon? Ang atong gitan-aw ang nawala, wa nimo nakita ang mubalik. Ang imong nakita ang nakuha, wa nimo nakita ang pagpasiuli sa Ginoo diha nimo. Manong sahay ang natong padakon ang atong pagsalig sa Ginoo aron dili ta mobati nga nawad-an ta apan ang atong bation ang pagtuo sa dako nga pagpasiuli sa Ginoo sa nakawat. Mateo 5:4. Mateo 5:44, I will close with this verse. Apan karon sultian ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga magpasipala ninyo. Nganong iampo man nato ang mga tao nagpasipala? Aron sila pag maghinulsol sa ilang buhaton, magpasiuli. Akong balikon, nganong iampo ang mga taong isulti sa Ginoo ug higugmaon ang kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga taong nagpasipala kay pag maghinulsol na sila. Gawas ang Ginoo muhatag pagsukli. Pag maghinulsol na sila, kung ang tao nga imong gidumtan, ang tao nga imong gitawag nga nagpasipala, nga gitawag sa Ginoong imong higugmaon, gingan nang og Sakeyo. O sige, gibot ni Sakeyo? Iyang giuli pila ka beses ang iyang nakuha, kaupat. Perting datua aning Sakeyo isuon. 4 times akong iuli ang mga nakuha nako sa pagpangilad o sa pamandihan. Nganong importanteng muampo ta aning mga tawhana? Kay kung tinuod silang maginulson, iuli man nila pila ka pilo ang ilang nakuha gikan sa ato. Kung dili sila muuli, ang Ginoo'y maoy mupauli sa ato. Pero kung imo silang baslan, kutob ra diha ang imong makuha. Kutob ra diha. Wa kay makuha gikan sa Ginoo kay imo mang kamot ang imong gigamit, di man ang kamot sa Ginoo. Ina imong tapan, relax. Cool ka lang.
maayo ang Ginoo. Atong pakpakan ng Dios, maigsoon salamat sa Dios. Amen ug amen. Naay deliverance by restitution, pagpamuhat sa Ginoo sa mga taong nagpasipala apan atong trabaho. Mao ang pagdala nila sa Ginoo aron sila makakaplag sa Dios, maghinulsol ug musugod ang pabor alang kanato. Amen. Pakpakan nato balik ang Ginoong Dios, konsolasyon ni. So karong November 15 ba to? Ang King's Fellowship. Ali diri. Ang King's Fellowship karong November 15 unya ang leadership training intensive training na diri kanila ma. Karong December 8 sa adlaw ni Mama Mary. Kinilang. Nangaguba na itong mga microphone. Manindog ta mga kaigsuunan. Okay, Cutting Edge Fellowship, first and third Wednesday of the month. Okay, so karong Wednesday, ato nang kwanon hinumduman mga kaigsuunan. 15, King's Fellowship. King's Fellowship para sa mga nagnegosyo o gustong magnegosyo. Amen? Wala ko nadawat. Attendance ninyo, make sure nga nag-sign up mo sa attendance. And then sa atong D groups, attend ta sa D groups. Padayon ta og gamaong mga disciples, mga kaigsuunan. Magtanan mi ngunog. Sa atong mga kamot. Father, salamat Lord sa restitution. Imo namin silo o kami mo pasilo sad. As your people go, I declare your blessings upon them. Salamat Lord sa kasing-kasing nga mapasayloon. Salamat Ginoo nga gamiton nimo sila sa mga katawhan para pagpasiuli diha kanimo Ginoong Dios. I declare blessings to your people in their coming in and they're going out, and you bless the works of their hands, and you prosper them in everything that they do. In Jesus' name we pray. Amen. Your success star son, and every believer is a disciple maker. Kung na first timer, palihog dada lang diri, anaan si Sister Shilo para mo abi-abi sa first timer. Padayon ang training sa 9:30